Smokin, mga pasaway. Asa naman mo ron? Sige ako paniidin nyo. Sige ra maglakat-lakat. Nakadungog ko sa inyong mga tiil. Sige lakat-lakat sa yuta. Makitanta mo, andam ng gid mo. Kaya doon ta mo, hinay-hinay ko. Mulakat. Unya, ng taon ta mo kung asa mo na nga to. 10 oras sa gabi eh. Gabi na kayo. Sige raw gyapong pabuyag sa inyong mga inahan ug amahan nga ginikanon. Wa mo'y piling oras. Sige raw maglakaw-lakaw. Sige panuroy. Bisag dili na oras sa suroy. Niidra dyan ko ninyo. Sige lang dyan ko ninyo lantaw-lantaw. Pag nakita nyo ito mo, naara ko sa kilid-kilid. Ako itong birahon. Smokin. Andam lang dyan mo na ako. E kung makita kanta mo.